Mao di ay nga ang nakasulat sa Biblia, pare. Oh, pare ang naadiha sa Bible kay siya day atong leader sa tanan. Siya atong sundon ana kay ngano ikaw nga usa ka amahan mahimo na gani kang usa ka amahan, tawgo naman pug ka og mahimo man kang usa ka pare, mo nang sulundon yun ang pare. Kay ngano inani ni kay kining nganong matawag ka og pare kay kanang tawgo naman ka og padre. Oo, padre di pamilya. Oo, di pare makatoliko ka man o tagalaeng sikta, pare yung kalaras na tanan ani. Naay og musupa ka nga mao man ay tinuod saon pagsupak nimo ug musupa ka di sama ra supak nimo ang Ginoo, pare gitang tanan paingon padre di pamilya. Oh, pare. Oh, tinuod mo guna alang umusupa ka nga mao man ay tinuod. Oh, umusupa ka sama ra supak imong Ginoo. Aguroy ayaw ha, sana all sulundon ang pare, maoy leader sa tanan.